DXDC Radyoman Report. Deleted na ang viral video sa Facebook account ni Glenn Cañete, ang depositor sa Bangko de Oro kon BDO Unibank, ug nagpagawas na usab kini og public apology kagahapong adlaw, June 26, 2024, human matud pa nasubay sa bangko nga valid ang withdrawal transactions nga nahitabo. Sa pamahayag ni Cañete, ingon man sa official statement sa bangko, masabtan nga may kalambigitan ang pamilya sa video uploader sa nahitabong transaksyon. Nangayo kini og pasaylo sa bangko ingon man sa ubang depositors nga posibleng nabala kausab sa ilang accounts nunot sa maong issue. Apan pipila sa netizens nagduda nga basin og gibara lang kini sa kumpanya aron nga dili maguba ang ilang imahe. Ilabi pa nga dili lang kini ang unang higayon nga dunay nagreklamo sa maong buhatana. Busa pagpaklaro ni Cañete nga wala siya bayari aron lang i-delete ang iyang video ug voluntaryo niya kining gihimo human nasubay nga pamilya ra niya ang nag-withdraw. Nangayo kini og pagpasabot og pasaylo tungod wala niya kapugi ang kaugalingon ug nga mas nauna ang pag-post sa social media kaysa pagsuta sa saktong ahensya. Pahinumdom lang mga kasama nga walay mali kung magbinantayon kita ilabi pa sa atong mga hinaguan. Apan timan anta nga unahon sa pag-verify ngadto sa involved parties ug likayan ang pag-post sa social media kung dili pa kumpirmado ang panghitabo. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.